Hello everyone, welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mao niya ang sumpay sa atong drama. Ni Marua. Salamat to ka. Nakalugar na ka. Nakuyahan ko kanon sa lihok sa kong anak. Oh. Marla, anak. Niyan ang doktor. Oh. Dili. Wala na siyang hidaan na si Marla. Hain mo ka ni. Dok, dinig ka lang ha? Ako pagkitaon na akong anak. Diha ka na, Dok. Marla! Wawas mo siya dinisul sa tingnan. Dok, ako na pagkitaon na akong anak. Ay. Lo, ano nagsigim kag tutok ka ng plastic nga puto sa karang hunting, ha? Sambat na. Pero mura kay bulong nga magod kay kung ganun kining plastic na lang ang nalubong. Ha? Imposible nga kini na lang ang gilubong ni Gabriel. Ha? Oh, ay, si Gabriel lagi na makatubag, anak, lo. Elgin, unya lang kata mamalig sa ospital. Si Gabriel ang atong pangitaon. Oh, ikaw. Ay, agad-agad lang ko ni mo, lo. Kay ikaw, may idaran na. Busa, mas naibawa ka sa angay nga buhaton. Kung wa sila sa tanil, mahimo nga tuwa sila sa kakahuyan. Ang pangutahan na, lo, kung haing dapitas kakahuyan. Dahibaw na ko. Ha? O sa mana, lo? Ang dapiti na mo makuha ni Maning ang diary ni Sarah. Oh, sige. Magdali tal, lo. Sige. Ay, baga si Marla. Ano kalit pala siya may gawa sa kwarto? Oh, uwasap siya dito sa labi sa ospital. May gawas mga siya sa ospital. Magdali kong atos parkingan. Ano nagkagawas man siya? Iyan na naman yung lab niya ang dextrose. Niyan ako si Indran sa ospital. Oh, si Marla. Siya ka nang nagdakaw sa luyos ng parking sa kanan. Marla! Anak! Asa mo ka? Uy, muna mo siya ko magkabatin ako. Marlawat ako! Ayaw paglaba! Marla! Marla! Dali! Uy, iko! Marla! Itukpon mo kukunin mo! Mupahuli ko! Dili ko din eh! Oo, mamaulit ha. Pero, dili pa karoon na. Giyatiman ka pa sa mga doktor. Kinala magkapahuhay ka una. Oh, yan ang mga doktor o ang gwardya. Marla, balik sa sud. Sige na, anak. Pasagdi ko ninyo! Dili mahimo! Kinala matiwa sa imong tambal. Tabagi ko ninyo! Tabagi ko ninyo! Kinala matambalan ka, una! Salamat na kabalik yun sa suhod ang akong anak. Naunsa ba ni siya? Pagkabigay po siya magkailan ako. Unsa ba kinitabo ni Marla? Karon nga naluwasan na mo siya. Di ni may mamalik pa sa bilya. Ipalay ko siya ito napita kung mamaayo na siya. Iya, tata. Doon na lang kahit sa dakong bato nga nabuhak. Oh, dinhila ninyo makuha ang diary. Oo. Ginhi, Elgin. Lo, lo. Nga bang kalit man ko ni mong gipugnan? Ay, sapa, lo. Ay, sapa, mapatian ka. O siya man. Laro, nakakita kang tao. Doon ay tao. Ulo, may payong gusto nga nakita niya sa ubos. May kilab lang, galit ginawa. Oh, ha? Unsa?
Kinsa man ka to sa imong una-una? Ay, kalit kay pagkilab, lo. Wa ko maklaro. Wa na ko maklaro. Yun na, laruan na to. Diin bang dapitan ni mo nakita nga doon ay mikilab? Di supos lang kidlo. Kanao ka. Kana dapito. Kana ba? Kana diha? Oh. Kanao. Ano dapita o? Dapitan ng lupa na kayo. Kanang diyang dapitan nga imong gitudlo. Oh, kana good. Mao ka na diya ang nahubsan na suba. Mao ka na diya dapita. O diha kami kikat. Nahubsang suba. Lo, ang pautan na lo. Kinsam yung katong tawhan na. Mao sa na itong lisod ko magkatubag ni mo niya ng maong pangutanan ni mo kay ikaw may nakabantay nga doon ay mikilab. Kung ingon ani ang kahimtang. Ano na ito maklaro? Sa pamay atong lukayan. Mas maayo tingali. Nga mulugsong na ta sa ubos. Aron masutan na to o makita na to pag-usap kung kinsa tong tao nga mikilab lang. Tao magyud ka to. Ha? Mo na itong bahaton. Oh, ano sa plo? Luto na sa pitakan ng tao. Pitakan? Oh. Nakapantay ka? O, lagi lo. Ay, malaging napitan. Nakita mo kanimo nga, may midakan Lo, ang tao. di anasabsawang pahin na to. Murag na tuyok na to. Unsa? Kalma. Ayaw, pati ka. Dako ka ng adlawan. Busa, ayaw ka blaka. Makasukol taan na niya. Hindi ang masab ko'y dang pinote. Oh, tuod no? Karon pa ko makabantay, anak da. Ayaw ka blaka. Kung magbinuang pinutiun ako, busa manglungsyon na ta. Aron sa ingon yan, dili ta lubat-lubatan sa kahadlok sa butang nga wa na ito makita. Tana, malungsyon ta. Lo, ayaw kayo pagdalo. Uy, basi masulta sa laang ni Luha. Uy, hala. Wala yung patuwang tiguang. Isuga ganing Lolo Paulo. Uy, ako na siyang sundon. Uy, puro manong gamoy pa yung ako tuhod. Uy, nahadlong ko naglaw na sa nagdagandagan nga bayhon. Ako nakita kaganiha. Kinsang yung gato. Marla, anak, salamat ka. Nagkamatkon ka na. Unsa naman sa niya sa kong bukton. Gibalik ko tawag ng dextrose ni mo. Kay, gikinahanglan pa rin sa mong lawas. Marla, mituto ka na sa ko. Marla, ayaw ganit ko kaduka na. Ganun magyug ka. Usap ka ng gibati ni mo. Ganun liraw man kay kag mata. Tinuod pa ning akong nakita. Ang unsa? Ni ako sa ospital pa. Salamat. Salamat ka. Nakaila ka na gud ako, anak. Blanco mo ko kayo mo tinalawan ka gariha. Mong nagduda ko nga wa ka magkailan ako. Naglipog ko. Nahibaw ko. Luya kay ka. Wa kay kaon-kaon. Posibleng mapiktahan ang imong una-una. Pa, unsay nahitabo? Wa gid kay namduman sa nahitabo nimo. Kuan. Wa. Ang katapusan kong nahinamduman nga dili na mo biya sa kong unahuna ang hunghong ni Marwa. Kana lang. Kana tungod kay giulipon kaniyang maayo. Pero karon nagkasiguro na ko. Mibiya na siya di mo.
Dito ka bakit sa tanil. Nila ni Lolo Paulo o ni Elgin. Huwag ka na panimuot. Unsa? Unsa man, huwag ka ba ininamduman sa nahitabo ni mo dito sa ilawom sa tanil? Wa pa. Kumaw na, ay nagkasulay mong nauna. Kinalaman ni kamot ka nga, mabalikan ka sa kalagsik. Kay, mamiya taning dapita. Si Gabriel. Hain si Gabriel pa. Ha? Naapa pa si Gabriel. Mitapang pa ba siya sa pagluwas na ako? Gikan sa timonyang si Marua. Wala may mahibaw ko na, hain na si Gabriel. Unsa? Oh. Demonyo. Kinalama po ka na pagkatao pag-usap sa demonyo pa. Marla, unsa na gipanulti mo? Nagdamko ko pa. Ang demonyo. Mataw si pagbalik. O ang iyangan. Sa Nomed. Unsa? Yan ako sa ubos. Sa nahubsang suba. Oh. Hala. Ay, mas lolo. Wala man siya diya sa ubos. Pero, tinhiman gito siya paingon. Aray! Hala, tingog ka to ni Lolo Paulo. Ay, magkasiya. Murawag isakitan siya. Oh, hala, nagpakitabang siya. O, tuwa ditong tapita, gikan yung tingog. Lo! Lo! Lo, sa may naitabo ni mo! Lo! Ay, tama din. Ay, makalo! Ay, magka! Diyan ako si Munguhan. Hangad. O sa? Uy! Hala! Nga nung nagbitay mong kadiha, Lo! Nabitik ko. May nagbitik na ko, mga nagbitay ko direk, ibakul-kul ko. Uy, hala! Pisi man ang nakabitik ni Mulo, oy! Buti pa sabot nga. Doon din nagbutang anang maulaang ining dapita. Ayaw na magiging sunod niya. Pagkalaugan sa ko direk. Oo, Olo! Pasagdi siya! Gabriel! Gabriel! Ikaw na! Pasagdi siya nga magbitay. Uy! Uy, Gabriel, oy. Apuhan taon ko ni mo, no? Huwag ka na magkailan ako. Bitaw, Gabriel. Ato itaw na ipakanaog sa lolo ni mo, oy, nga nagbitay di as kahoy. Pasagdi siya. Uy! Gabriel, kunon siya man ang nagulipon ni mo. Ayaw intaon padaan niya na maluoy ka. Imo taon kong abuhan, luwas sa intaon ako. Pay, Gabriel, naon sa man taong ka, oy. Di na ka maluoy sa imong apuhan. Uy, ato siya ipakanaog, oy. Ay, uy, aray. Pasagdi siya. Naon sa ka, oy. Gabriel, mabubuhay na si Ilchin. Gabriel! Iusa na ni mo si Ilchin. Imo malagyapak. Hoy! Uy, guwapang nga pagkababay. Mahaya ninyo ang inyong pagtunog ining dapita, tiguwang. Ikaw kinid, si Munya! Gabriel! Gapos na silang duha sa punuan sa kahoy. Ayaw, Gabriel. Ayaw siyang tumana. Dautan siya, Gabriel. For Venon J. Kelon! What? And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye-bye.